kuno sa mga nagsugod jud ka nagkanta-kanta. Paglaya na nako. Ano sa di ka nalaya? 2017. Ang kaso nimo to drugas. Dili kuan kumilig ganban. Gadakag pusil. Sa Sakpan. sa Ongkira. Takpan ko tong Ongkira Ano 2000. dadam sa kagpusila to kay. Kuan to kanang gipaswapan ra to sa kuha. Gipaswapan. Gaya na to inasgutan pa gina dito sa Ongkira. Era Ongkira sa una tambayanan mo na alam mo. Shoot. Shoot mi sa una niya. Sa shoot kanang kuan. Injik. Bitaw? Oh. Ita storyahan ta na Ano, milkshake. Ikaw ako una na ilan siguro na shoot. Milkshake. Unsay milkshake? Kanang siya buog nubin Unsay nobin? Kanang injectable na siya nga tambal. Lahi-lahi ba nang tama ana? Downers man ang nubin. Oh, so masagol sa shabu. Sagol siya mo mo inject. So mura ra kaga ano. Amo na mo busy sa una niya. Read. Ya timing man do nga. Election man da ito. Ilan to ka tuig? 6 years, 6 months, 1 day. Ako sentensya. 6 years? 6 months, 1 day.